Sanay na sa aking mawala nun ni araw mong natawan. Happy birthday to you. Mga balian Nagdag ang bunga. Daghang salamat. Salamat in taon. Makapalit og bugas. Mo ko sila. Kinaraanting alin ko. Guys, madsong buntag na tanan guys. Magluto na mais papagabril para handas birthday nila ate. Happy birthday, Ate Venus, Andrea. More birthdays to come and good health always. Amping mo kanunay diha. We love you. So magluto sa mi guys. Jadi ko kaduka ko ang video kay haning kung ano na sa i-charge ng cellphone. Mag-charge ako sa cellphone guys kay mado na anja ang tawagas ate. Karong kaya dengag sila sa kuan ba manganta. Happy birthday, Ninjote, Ate Venus, and Andrea. Happy birthday. Morning guys. Sana ay magluto pa din. Sabona, baka. Ay sila bang baka. Ano guys, magluto na ko pansit. Masanggi. Bisa rin pang sagol. Chicken. Ang atay o matikon. Mut. Hindi adobo. Muna ikuan guys. Pinaka-importante yung ito kung mag-birthday. Pansit. Magpahaba sa light. Pagay na ko sa pansit. Ito maluto. May kinakas lang pansit. Danate. Luto na gamang pansit guys. Danate. Happy birthday. Ate Venus, Andrea. Guys, diyan na sila. Mayanita na sila. Diyan sa lawas. Diyan naman ko naobrihan. Ayun ko ang. Diyan naobrihan guys. Good. Nanta na sila. Sige. Sige. Good morning, mga punta. Ano ba? Ay, nagmagkatita mga bata. Ningawin na mo karon katahon sa kabuntagon kami natukaw karon uban ang panalangin Diyos mong mo sa araw mong natawan kaulakan ni buklang bunyagan sa ngalan Diyos ng grasya imuna kataon sa kabuntagon kami nagtukaw karon uban ang panalangin Diyos ng raw makanimo mahayag na ang langit
Ate Venus, Andrea. Ako yung Beno. Ining pangalan ni sayong kabuntagon. Panahon sa kabuntagon, kami nagtukaw karon, uban ng panalangin. Diyos ko makanimo, halad ko kanimo, doon sa langit, sa iyong tagon-tagon, sa dayong panangin. My coworker. Katahon sa kabuntagon, kami natukaw karon, uban ng panalangin. Diyos ko makanimo, naigsoon, awit pamateon, mimabog ng takna sa sayong kabuntagon. Hinay na sa pagkakas, o kami ang tao, aron ang kabuka sa krus nga gipasa Jesus makunhuran. Hinay na sa pagbangon, o kami ang taon, aron ang kabuka sa krus nga gipasa Jesus makunhuran. Kinabuhi sa tao, sama-sao sa kabining, kung alimahan pa kayo, motoro kiling morambong, o konyanong kahapon, sama sa atong kanon, kailungon man sa gumasa isig kayon, ay tamasaw sa kabining, sa humalit at ipilit, kaya kinaburing bedero, bulawan ang panahon, at yung paninguhaon, ang papuyo nga solundon, at yung paninguhaon, ang papuyo nga solundon. Pag-urot Ikan sa Diyos ang kinabuhi ko, ikaw ako, mao'y halad gayon, gipakataon, nga may katuyuan, nagpasalamat sa kinabuhi. Kalipay ko nga ako natao, pagkatao nga may bilirong dungong, kinsa may naigugma, kinsa may
Igsoon niabot na ang langit ng nagasang. Andama ang kasing-kasing na puno sa kabalaka. Awaga ang imong banay diha sa pagminalay. Busa ayaw sige sa mundo na kay gayon. Imuha mo mag-o sa taigsoon ko. Timani ang ginaburi, ang tanan lumalabay lang. Sa gusto mong sabili, ang tanan akong talipdan. Ang bugtong mapabilin, gumawang ginuhanan. Busa ayaw sige sa tanglo na kay gayon. Tinguhala mo mag-o sa taigsoon ko. Tay dawatan na ilang flowers. Imo naga Dawata. karong adlaw imong adlawan hinaot nga maglipay ka dawat Yatete. ang among gasa. Ay, sumuwak. Dawataon ya malang kay sa kinig nga baladon ning adlaw mong natawhan pinangdaan niya kami kanimo na nga Si Kim Kim na lang sa adawte. karong adlaw imong nakawan hinaon nga maglipay ka dawata Kana ilang buwak guys, oy. Ilang flowers. daon niya Si Kim Kim. kayo sa kinig Naman na Kim. baladon ni adlaw mong natawan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nick. Bino. And Andrea. Siyang adlaw na tawahan karong adlaw, hinatpaon ta Lord. Hatagan siya og daghan pang mangkatuigan kabaskog siyang panglawas aron siya makatabang sa mga kabus nga sama kanamo. Happy birthday. Happy birthday. Birthday, Tibino. Salamat. Birthday to you. Okay. Andrea. Andrea. Tuigan, ingon man sa iyang anak nga si Andrea nga Pagumangkin. ikakanta katuig, ginapatatakan siya, dagan pang katuigan nga moabot sa kaniya. Yay! Salamat! Dati, pamainit na mo. Pamainit na. Te, dera de ah. Agang kuan, para painit nila, dera te. Tesa. Na dera te.
Dahil suman. Te. Dahil suman. Gikan ng te. Oh, isa. Dapat. Kuan. Nakalimot ko sa inganda ni te. Di ato inganda ni. Bingka ba to? Lahi to. Kare na. Nasa rungsong. Kare. Te, surprise na Ate Kristen. Ate Kristen ite. Te, kung sabo ming ate. Darate. Kung sabo ming ate te. May latasa pa. Dali na nay, mainit na nay. Painit na, kaya mga wag, mga panahot. Ano mga wag, panahot. Nasanay ka magkukuan. Nasa. Dali kayo, di ba tangan hakin? Ano mga wag, panahot nila tet, ang paimnag kuan. Sa medyo nga nanay, kawan, paiter. Salamat po gani. Magkanta ka. Libre. Dali na. Magpasalamat kami, Ginoo, tungod sa dakong kaayuhan. O ang kalanong mga hatiman, imo ang tanan, ikaw lang. I-open mo yung silent na tayo. Kita mo ka. Kuasa cake ang tuto. Ngamo kining kayod sa Sulso si Andrea Lino siya kasumaran ng adlaw na tawag ng adlaw. Hinangta Ginoo atagan ko sila daghan pa mong katuigan kabasod siyang palawas taas ng kinabuhi. Karon sila Ginoo kanunay makatabang sa mga kabus nga sama kanamo. Lord, ihatag kanila ang kabasog. Ihatag kanila ang ilang gugma sa tagsa-tagsa nila kasing-kasing aron sila magkanunayon nga makainunggo sa mga kabus na sama kanamo. Yang magkaigsuon bisan di asalayo. Lord, utan usab na ni akaron dinhi ilang magkaigsuonan. Di, kanang may di Kagi kami magkanunay kabasog sa lawas taas ng kinabuhi kay karon. O kinsa na kinahanglan ka namin kung makatuman sa inyong kasubuan ng dihatag kanamo Allah. Ang Ginoo, pasayloa kami sa mga kasalanan. Sa daghang mga katalagman kami. Pasayloa kami, Lord. Sa ngalan ni Jesus, ang luwas. Amen. Okay, ma'am. Ready, Kim? Okay, ready Kimi? Kamu sa ate magkuhan be? To blow the candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Hey, blow the candle na be. Te, blow the candle na. Terus gabi. Hey! Galate, happy birthday te. Birthday te Venus and Andrea. Dali na, panguana mo. Okay, panggatas. Na, basi pang panuhot na ni sila te. Dara ka sunguan, tasa. Para na rin ang sede. Ha? Oh, sana zo. May gatas, ano gatas, gatas. Ah. Na, ano mo? Nasa nila man to. Bahala mo. Kaya ako. Sinabaw? Santi naman ang sabaw. Ay, di sa tumoy baso. Ulian na. Hi. Di ay luto dia. Sila mapilian te, yung kuha na sila luto, napay luto, napay... Ano lang? Wala na yung akong sabaw kahit kung ba yung kaon. Hindi ka na magamay.
Ha? Dia? Gatas imo na gatas. Paligan sa bukog. Paligan. Pangpatibay ng buto. Kuan gatas. Kasud ba? Tay sa boss kuan baka, lami ino. Lami ino. Lami te ag sa boss baka. May lang ganahan. Lagi! May bukog? Oh, may bukog-bukog. May ganahan nila te, may sabaw. Oh. Nganta. Te, punit mong kuan. Kanang sarungsong o kanang sa bato, nay suman, pan. Nakamoy pili diha. Tuman, maglamig. O lami ag suman te. Gabi kay te ilang gipakapinan man og duha ka buok, may kaon may kuan, yung tilaw kog usa. Amiin. Yan ta guys. Punit mong Inzo. Punit mong Inzo na sa video te. Sa video. Kimi! Kim! O Kim! Dali na! Mga kay boss ate. Surprise. Ate, nga na ng surprise. Di sa kaibaw. Uy, kadi naman surprise. Makahibaw. Oh, makaibaw, di naman surprise. Naan, mahaw! Teka, Mahaw! Siyempre, mahaw na noon. Sa inga na ni, kanang na ay. Merinda. Makita lang. Mahaw sa inga na na. Pamahaw dang kuan. Abaw, basta mauna na. Ditso kuan ate, ditso pamahaw. Ditso pamahaw. Dahil luto. Dahil luto kay sabaw. Pansit. Dahil po pansit eh. Higop pong sabaw, higop. Pero kuan, di pa nahuto ng kuto-kuto. Di pa nahuto ng kuto-kuto. Wala, biko, nakalimtan. Eh, biko naman guys na nauwahay hukad. Di ka nang kabuhi. Di sabi ko. Kabuhi. Ag kabuhi, huktis biko. Diyan tos katong na ibudbud. Mga tamis mo biko. Di na, di tamis kaso ka na na. Di ka dyan, tamis. Aguban. May na. Sakto na no. Para katamisan. Sabi ko, gasiman di ka nang puntang sa di kayo. Diyan ako. Di ada, biko di ah. Daya. Si Kiko, hindi mo biko. At sila, tagsa. Agila. Kalisunan kong pinanggang. Makalilay-anay sa di madugay. Adios na kaninyo itong tunay. Ang pinigyo ng mata. Ihalad na to sa diwa. Adios na kaninyo. Adios binalangga. Hanggang sa atong pagkita. Hanggang sa atong pagkita. Kainsunan kong pinanggang. Makalilay-anay sa di madugay. Adios na kaninyo isong tunay. Ang pinigyon ang gumata. Ihalad na to sa diwa. Adios na kaninyo. Adios binalangga. Hanggang sa atong pagkita. Bye-bye. Bye-bye. Happy birthday. Salamat. Daghang salamat, Kajo. God bless kaninjong tanan. Way sapayan. I love you.
I love you. Dai. Oh, kananay dadanay. Ako lang hugbi. Ang sila na tinagdala mas tanay sabaw kay ato kuno isang isa sa bahay nila. Isuha nagpamahaw. Okay lang yun nanay. Bye-bye. 82 ng edad. Pilay mo edad nay. 82. Kasal, mura kasal. Okay, sa may buwak karal lami ada pungpong. Sa eksampula na sila ang ingay mong buki. Magpasyon na lang sila. Magpasyon na. Salamat eh. Ito mo simag. Sige. 1, 2, 3. Ilag na puno. Ang humuta man. Salamat guys. Ano yung ikaw nila kaya pasumangil ta ugi kasal. Salamat sige. 1, 2, 3. Saan mo ha? Sige. 1, 2, 3. Whoops! Si Zekas nun! Sila na yung kasunod eh. Tara guys, kasawas na na yung humot no. Humot. Kailangan sabay. Buka pa man eh! Lamit itong nakabutad si Ganda. Oo, Te. Nasaw, te. Nasaw. Saan sila? Pwede, nagalit sila. Kanarita. Sa kalibo. Oh, yay! Woo! Salamat! Nagsinasuha sa do! Sige, hindi sila katawag. Hala, nakasaw sa mga taga. Woman na. Nakasaw sa ating kina po. Ano nila, manakakawa pa kaingon. Ano lami yan, ibubukad no? Nagigit-igit na, utang pa rin. Ay, December pa ko no? Malaman kaya hindi sa akin. Te? Makuha na, alam matagaan dyan na sila sa tinagkitikid na raman. Te, samot nang nakaibaw pa to sila. Ako na naman. Nakagibig ko na ibaw lagi. Diyan namin si Buwan ate. Buwan nang ikuha ang kuan, halipay nila sa mga nagmanyanita. Diyan natin, kuha na namo 11,100. Diyan na Miss Boy guys. Diyan na, nakuha naman namo ang katong kuante. Nakuha naman na ate ang katong inyong ipada. Nga ipahatag sa katong nagmanyanita dari. Na sila itag 1,000 pesos kada usa. Daghan ka tong salamat eh. Lipay ka dyan sila ron. Ama na sila pasasawon. Tara, pasasawon yung nanay da. Lah. Sasaw dunay. Sajaw lang mo itong tuwa. Di takamao. Kailangan na itugtog na eh. Tugtog dyan ko no, ha? Magdedenden raman ko no. Harap itong isang sista tatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang zakare, 5 na siya. Ano na? Sayaw doon eh. Sayang. Kabirahi. Doon. Mga balian sa magagdag ang bunga. May problema lagi na Siyang sayawon ang sa... Kanta pre! Partner ya! Dali, iyo. Dali ba? Dali. Di ko magpatugtog na kay makapiright man ko. Ginagaling ko sila. Gunit sa pabi. May pa yung meron. Ako may bukas tayo. Darate, dili kay ni sazaw nas nanay. Nang tagaas nanay kay ni sazaw na. Sige. Sige, te, dena kananay. Denanay. Agad paunta. Dugangan pang inyong mga kajuhan diha. Dara. Ara mo kita sila nanay, denanay. Luy as Ginoo. Daghang salamat. Salamat in taon makapalit og bugas. Why bugas mi dire? Tayo, buksaw. Pasensya ka ma'am, di ko masayaw kay Mugma. Dito mo nagkikinom. Hello. Boy. Pero may tugtog na eh. Bugas. Dena guys, denate. Salamat, daghang salamat sa imong gihatag na. Pera ubayong. Pera ubayong. Nako na ito ka Kristiana kay. Kaya ya. Pagdudun dragon mo. Para sa nanay dire. Bitaw binuang. Binuang ba? Hindi pa binuang sila. Diara.
Hatag na. Oo, man. Ako makumandi ay. Ang railing naman. Nyata kayo lulong, nyata. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Tagapalit pigbugas. Gutom na rin mo kami katanom. Thank you. Harap sa tayo, siguro. Dali. Sagawan mo. Salamat, ma'am. Naging salamat. Mama ka mo sa akin. Inisag siya, be. Inisag hatan. Right. Salamat, ma'am. Salamat. Mapod mo sayaw, Salamat. Kan si saya. Dapat eh. Kayo yun, nana. Kayo yan, nana. Mag-ihap sa ko na rito. Wala niya ko nito. Salamat, ma'am. Salamat. Kapay pigbugas. Wala yun Seven. 8, 9, 10. So, papay, upat. Arate, sarikuan. Ako pate, karon ako nung tataod, nawahi sila na rin. Ang tanang katawhan walay kagubot nga matagamtaman sa atong mga kaigsuunan kanindot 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 man kun ang Ginoo di kalimtan atong mahalon amumahon kini mo lambo og mabungahon kanatong mga Pilipinhon kanindot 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 man salamat na may daghang kanta pagaw lamang ko Napagaw ko na sa nanay, te. pagawon lamang tiguang na Napagaw. Pagaw sila, Pagawon, te. dito kunda. Pagaw sila practice gahapon. Pag ako pinaraktis. Wintaw. Salamat ka, Johnny John Tanante. Nalipay yung taon sila. arang lipada Kapalit na kung lipay Lipay din ba? Kaya wami katanong dari. arang inita way tubigan ni halo Tubig. Manglaba mi dam. Agkuan, agihatag ning ate. Silang kuan ning hatag ni silang lima. Silang lima ate. Dahil nalagkuan. runner in town kami Pinaskuhan. pinatanong basta Sagol sa ba. Kaya nang ihatag nila te. nataw na nataw mi kasi taksa ikaw na imo ron dendon dami amo magdendon wa de tugtug wa nataw dami ang kaya uming Di ba ko pwede mag-ulot? ikaw ito di ba pwede sa camera lahat imong tugtug pa lang na dayang sus kami na amo ang dendon dayang o ani mo koy kan sala mo amo ni kan mo koy sing kahoy ayaw ka putda sa kay makalulong kanta sa imong putdon mga larang mga bangliang sana mapuko ang bunga kanta sa Diyos ang ang sayang na magbuwa Kaya yan. thank you Lord thank you ma'am
Thank you. Yan na yung pambugas dyan. Sarila ko sa kalipay. Malipay din sa yan. Takong ka ba? Panas problema. Salamat ka, Jote. Salamat mo. Naghihilak naman na sila. Balilakan mo pa di paglaban ako. Hilak sa kalipay din siya. Ilak, yung taon sa kalipay. Kaya grasya. Oh, te. Thank you. Ikaw na Kuha ang ating balik ka, naghihilak naman mo. kalipay lang ni kalipay. Kaya nga ay grasya ning abot. Ang nasura dyan itarman. Wala mo makamao dyan. Wadamhan na grasya mo abot ang Ginoo Aran ni Sir Ginoo Abdul Kadir, ma'am. Maingon sa Pagka grasya ginoon. jud kay ngano kini sida nakita kami sa Kinira, pasagapon may pero amon. natulis pa. Murag dito jud sa Ginoo ba nga Nangita rin kong Muadto ko dito nilang Rosalita kay pakalma para makatabang ko ako naman ko nagdadanhi. Nagsabot na sila daan. Ako di ko ang matsdali. Kapalit na. Kapalit na bugas. Bugas, ma'am. Kapalit na bugas. Kaya man may basak ba? Kuwi niya Mama, may tulay na nato sa kuwi niya may tulay. Kaalibre ka naapay grasya. Mo lagi na di angay balibaran. Sila sa ate, lahat ko ng grasya, ngagi kanila. Salamat ka doon Jote. Kay, yan, nangalipay yung taong sila. Kapalit nagbugas. Salamat ka, Diyos, Ginoo. Salamat ka, Diyos, Ginoo. Labi na nila sa ate. Naghihilak naman ni sila. Uy, miss mag-happy-happy. Rata, sige naman magdangay-ngay. Nansa na ba mo? May tawa dyan sila mag-expect eh. Wala dyan. Ibutog tagod gani. Oh, lagi. Sila kaya nangat na wala. Alas 4 mata naman po. Naghihilak lagi te. Kay, wa sila magdahom. Wala dyan. Isang ako gani. Lagi. Naghihilak te kay Ginoo ko. Grabe ka dyan taong lisura dare. Kay wa man nga katanam. Oo. Mas malipay ka dyan utruhog dayang-dayang. Sige, dali. Dayang-dayang. Wala mo tayo. Tugtog ka mo rin. Kanta. Sayaw dan kanta. Para mga wag. Sayaw. Sinay diring. Bira. Yaya Pisyana. Te. Ano te? Lagi na te. Sayaw. May taon. Yaya. Hey. Yan na, lipay. Uy, kinaraanting alimutan. Makalulo kung emong potlon, mga baliang sanga, mga laragang dahon, maupo ang duma. Ang sayaw, ang sayaw sa mga teenager. Teenager pa rin, sayaw sa mga wangge. One gets kay. Kuan, one gets pa. Ay, naghilak naman ng isa. Hilak lagi, kaya wala sa kalipay lagi. Wah, hilakay. Lipay ra gud ta. Bitaw. Te, naghilak sa kalipay. Wa magdahom. Yaya. Wa magdahom. Ang taon sila magdahom. Thank you, ma'am. Thank you. Ito, bukod siya. Pagingin pag mauna, mauna na luha dyan ko sa pagbapod. Nanay kalipay. Ganina. Huwag bang kumagtuo ba? Di, wa mo na ang plano na haamong hapiton ning kudi mga tuon na nis bahay kay mo nazaw sila. Taon na. Sister is isupid yung inyo. Pakuluti. Wala gyud mo uban. Yan, mga bayan sa amis kurente, aron din na maputlan. Lagi. Kasi lagi binuangan guys kang ipaparlor kuno nila di kuno sila bugas di ilo. Idawat sa plite ba? Pero din lain na ramabayan. Oy sapayan. Maadyo jojo Oo na pod. Salamat. Nakamay jojo na sa doon.
Wow! Day batang baji sa duog ka og cake. Happy birthday, Te Venus and Andrea. Happy birthday. Nakuha naman, hiwa naman. Day na nga bilin, guys. Day pan, day kari, pansit. Guys, ara ka dyan humutan yung buwak ka. Kaning buwak ka ba? Humutan ka dyan ko kanina. Dahil yung buwak daris ama, guys, diya. Hingani man daris ama, guys, basta ka nang magmanyanita, kanang naikuan. Magda sila buwak sa katong mag-birthday sa buwagan og buwak kani kay humutan sa ning buwak ko. Limutas pa pagabrig sa zo. Humot ka zo, humot dali sa bay, guys. Humot man nga buwak ilang gida. Nauwahe. Dada ate. Yapod. Dasag dira na. Sus. Bahay nila skuan, nanay, tatay, ila mga bata. Happy birthday, Desa! Happy birthday! Happy birthday ni mo, ma'am! Happy birthday, ma'am! God bless to come. God bless. Salamat, ma'am!